Mau na mi. Oke kayo. Yan na bali-balihon ng hugaw kamot. Yan na bali-balihon ng hugaw kamot. Bra. Ito pili dapit kaya rin di kayo klaro. Klaro sa Video. Kita dugot. naamlik ko daw. Hindi ka mawala dia eh. Tidak pecok, tidak pecok. Tidak pecok. Soy, Oh, sana terus. saan ka kay? Sila lah. Hugang luto. Dah. Isa minutan ni hungot ra ba kisuka oh. Nah, Tapi, tata ba? tak. Ayo tak. Hindi mo na tata. Wah. Oke kayo. Asit na bibi. Ayun sila. Wala lang no. Masukay. Mahal lang. Lebih. Ngayon ba? Dia kah? Liga. Diba, dapat? Ya di ay. Hindi ko dapat kay klaro kay kupod. Dikira dulu klaro. Naon ng video sa YouTube ng kaon. Yung bitar mo po. Yung bitar mo ba? Mga unta. Kaon tag punaw. Ay nagkaon eh. Kulang rin mo. Apa sih sunani nga? Kilo pa sila. Tuban jod ako wala. Uy. Uwe. Tamo kita ba? Tagak gusto ba mo? Hindi pugot. Mukuan mo kumaupo kung mayo gud tong sultan tunggan terus kita kung ulo. Hindi ko masalog galon. Tante ni asin damay oh. No? Belum titik asin dah lah. Dah, kaya bigla po eh. Ilupan mo. Gamot asin yun. Pinahagot ko silang mama ron. Sawan. Ito nanuway nga. Ang tata ba? Naman uli. Bila ko suji. Ano sa'yo? Nanuwa sa reject? Huwag ka ning ito yung ngalan pre. Pinasiha. Kasihi. Bila ko suji. Ano ko na sa bata. Yan ang gisulit. Hapit ang gisulit tao. Kana ang batos mo din. Kana yung batos. Ini nagkaon si oy. Kulang po na to no?
Kautan niya eh. Huh? Kautan ng luto. Yung kaon. Jake! Ano to ba? Oh, Jack. Uy, tulog. Okay, halang kayo ba? Nah, tawa naman nung si Big Boss. Ay, man ito? Hmm. Ano man ito? Ah. Bon! Eh ba? Saan naman di kiniluto di ay? Ah, saan tata wala, nangaan sila. Mas tata. Naghan sa ito'y kaon nga kuan. Bignet. Nabililit mo. Dua ka plato. Nya kay duha man minute kaon na to. Di menos landong kiswa di kulay. Murag ikaw, wala ra ba? Sana luto di eh. Tutubo di eh. Durno ni. Ilay. Ano mo ah? Bagong galing. Ito mo ha. Kan kayo. Tay pulto. Ay pulto ba din eh. Pasada ko na dong, iro ko na dong. Iro, dihaw la. Ni ba ko ano man tala, gawag lawan ba sugba gamay din. Ito ka. Ah, Lagpang. Tay ko mga ano. Tayo na. Stiwi no, stiwi. Kap nga eh sagol. Ag. Nuang ko kinaig sagol. Atay mo tinae eh. Sopor yung mata sa ero. No to na. Wala akong kuno lang ulo, butangan kuno lang kan sambag. Nga tinang ulo na. Una dai. Tup dito lang ulo. Samot kay na ilpano dia, do ka buok. Dili Ha? ka og kan. Sumpol ba? Oh, Nila magkano da? Ilocano ba? kano nang buriton kay ba? Nga, Mga damo. grabe mo ka og kan iro. Mga damo gid. Ito ni Paul na. Oh, so ni Paul halat. Mga waray man sa no? Wala din ni Paul eh. Ano sa Ilonggo. Ilocano lagi. Paano? Dai daerah sa Ilonggo pre. Ay, ng Ilocano. Mga sa istorya halong bukas. Yung nani kataog si Paul Nojo no, di masabtan ba? Turing istorya sa duha oh, grabe minaw ko ah. Kulan siya mo eh. Ito na si Paul dai. Ilocano. Kana. Kay man. Bayot. Ilocano bayot. Di mo. Ay mo ba? Ang mo lang luto. Bilis lang to. Oo. Atak na lang to no. Yo, ikaw ga daan kailangan na ba ni mabitin tagkaon. Nya pwede naman di sa mga on. Ang kata eh. Raja o. Tahu ba? Ta! Mga on mo! Imanay! Ha? Ini terus lah. Ano po now? Ini buah itu kan. Buah. Buak na eh. Dili ay mundang siya eh. Duli na mo ni ron ah. Girado yung pokan eh. Palabi kay. Nggak mau balik kan? Hindi ko suka. Suka ba suka? Hindi ko suka dek. Boy! Ah, Eh ba? Tali ta, kaon ta. Eh Soy.
Atong puti dong, dapat to dong. Oh. Tadi tu siya, layo kaya kung butangan. Aman. Kira mo ganoon pala. Dua. Sa imong gitabuan. Puti man ang gudo mo. Ano? Turad sa palabi kaya kapag. Ah, sige pa diba? Ay sabi ha. Kaman. Si Bauma man naguna. Kusukas pag yun. Ama si Bauma di ay. Buma. Toy. Ay ba? Tapi dah bukan ni dong. Ko. Ano dah sulog guys, unyo ro. Pah! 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 Yan naman yung sulog. Mana ni man ba? Dah mana? Luntis. Kailangan kita tayo pan ng ano, mga lapok ba? Dagpot no. Lon, taktak mo biniro. Ha? Ano ka buhok? Tapos sube. Sana. Man. Ay luto bilay niyo. Ano to? Kuwato niyo luto anyor, anyor. Dito kaya di ako. Di kanyo. Di asoy. Di kanyo. Birata. Diba? Di tabang. Ban, naman. Oh, dah kaya naman. Ay, yan. Kasoy. Ting klaro ha. Ito ka Ji, ito ka Ji. Yahay. Bantog ba? Bantog kay patubang to. Yo, ang video na dai. Nanaw ba? Lok noon. Ugok ba mo ko? Upload. Taong ka? Ganahan ko nga na. Iyaw. Ayaw, pada pita kay. Man, dahan kayo man. Tama, kanon. Tapasan no sa likod. Tak. KMJ, na yan. Ah, kani Diyan ka ra. banaan kining tawhanan ni. Gana sa. Hi. Hala. Ha? Tayo naman eh. Mau tayo? Mag-play? Apa puno? Coba naman, sini. Okay. Ponggo yun nagkakuha. Damay mo yung tubig. Kami kayo. Okay, kayo man. Uy, ayaw mo tawag di ha. Nyawa na i-post na yung tisoy ko. Utin pa na, nagsagol ng mga itlog. May na lang ni, kanay utin. Buka gani puno, moro kaya tiat. Hmm, Kau na nandukot, tarong mga pas mo. malagi. Ipalayo po gamay mo kuan itlog kay base nog mapipian ba sa punaw ba? Na, ay mo kumpiyansa na yung utin na, gamay-gamay na yung kasukuan niya. Muwas ko, ito ba na itroso ka ba? Kami kayo, kiss nyo. Dito dapit ba? Muna tambok bitaw kayo. Pingit tambok agad. Salom na sa pagtilaan ito na ko. Kanino ani? Kaning kamot niya na kalapataab. Ya, ano. Nga ani yung kaparat oh. Ayo, pag-isipan na kayo. Punaw ba? Ang ngabel sa punaw ba? Ngabel ba? sa punaw, oh. Dilo na. May ilo no. Mura nag-intel. Agihipa na og ilaw. Kato ko nakita lagi nila nga paglibang ko ng sirit diretso ah. Ah, bahala lang eh. O, try mo na eh. Nabalhin man ang ihigod, abot lubot. Mo niyo. Bahala ang day. Kulay asin. Suka. Ito man ilanman. Punaw. Isa kay ko, ito. Nako, Nagigod ka? tabira ko eh. Ano na oh? Grabe, kuway sili. Murag lain dyan tanaw na sa bawa ba? Oo. Hindi nga na maglapok.
Nahinlo yung kamot. Nahinlo yung kamot no. Ako kumot-kumot sa lapok ba? Wala nga, nagsuka sa sawanan na, di hinawanan.